Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon, atong pag-aablihan ang atong Biblia sa Mark chapter 8 verse 34 to 38. Apan sa dili pa, once again akong gigreet ang akong lulo nga si Isabelo Lauri Sr., 93 years old, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Mark chapter 8 verse 34 to 38 ang giingon dinhi. Unya gitawag ni Jesus ang katawhan ug ang iyang mga tinun-an ug giingnan sila. Bisan kinsa nga buot mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pas-ano niya ang iyang krus ug musunod siya kanako. Kay ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako ug sa maayong balita dili mawad-an niini. Unsa may makuha sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayod. Walay bisan unsa nga ikabugti sa usa ka tawo aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Busa, kung ako ug ang akong pagtulon-an ikaulaw sa usa ka tawo, niining dautan ug makasasala nga kaliwatan, ikaulaw usab siya sa anak sa tawo, inagabot niya inubanan sa himaya sa iyang amahan, kuyog sa mga anghel nga balaan. Mag-review ta for a while, mga kaigsunan. We will have a review for a while. Human nga gitudlo ni Jesus ang buluhaton sa Mesiyas nga siya pagapatyon didto sa krus sa Kalbaryo, apan mabanhaw pagkahuman sa ikatulo ka adlaw, nadismaya si Pedro mao nga iyang gibadlong si Jesus. Nasayod si Jesus nga ang aktual nga tinubdan sa pagbadlong ni Pedro kaniya gikan ni Satanas. Mao nga miingon si Kristo, pahawa Satanas. Once again, gusto nga paggangon ni Satanas ang buluhaton sa atong Ginoong Hesukristo ug gigamit niya ang usa sa tinun-an ni Hesukristo nga mao si Pedro. Human sa pagbadlong ni Jesus kang Pedro, iyang gisultihan ang bagang katawhan mahitungod sa gipangayo or mandato kung kita mahimong tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Gi-address ni Jesus ang matag usa kanila equally. Ang giingon diri sa verse 34, unya gitawag ni Jesus ang katawhan ug ang iyang mga tinun-an. Ang ebanghelyo, mga kaigsuunan, ginatanyag sa tanang mga katawhan, apan ang mandato sa ebanghelyo dili gayud mausab. Ang giingon dinhi, bisan kinsa nga buot mahimo nga akong tinun-an, kinahanglang kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pas-ano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Sadly, daghan kaayong mga tawo nga nag-isip nga ang mandato sa atong Ginoong Hesukristo lisod kaayong sundon. Mao nga dili sila buot nga ilang i-surrender ang ilang kaugalingon sa atong Ginoong Hesukristo. The result of such a decision is dreadful, mga kaigsunan. Makalilisang gayud kaayo nga atong isalikway si Kristo aron palabihon nato ang atong kaugalingon. Ang giingon sa bersikulo 35, kay ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Baliktad. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako ug sa maayong balita, dili mawad-an niini. Busa ning takna sa kahaponon,
ning takna sa kagabhion atong pamalandungan pag-usab kini nga passage nga atong gipamalandungan niadtong semana. Nag-isip ang mga tawo nga lisod kaayo ang pagsunod sa atong Ginoo, gumikan kay nahigugma sila sa ilang kaugalingon ug dili nila gusto nga mawala ang ilang kaugalingon. Pero adunay warning, adunay pasidaan ang Dios sa bersikulo 36 ug 37. Unsa may makuha sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi. Wala gayod. Walay bisan unsa nga ikabugti sa usa ka tawo aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong, mga kaigsuonan. Una, ang dako kaayong baliktad. The great irony, ang dako kayong baliktad. Ikaduha, kabuang ang pagtalikod sa atong Ginoong Hesukristo aron atong tagbawon ang atong kaugalingon. It's foolishness according to the Bible. Atong unahon, ang unang punto, ang dako kaayong baliktad. Ang giingon sa bersikulo 35, kayang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Baliktad, mga kaigsuonan. Ang buot kunong muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon sa iyang kinabuhi. Gidescribe sa bersikulo 34 ang mandato sa atong Ginoong Hesukristo nga kalimtan kuno nato ang atong kaugalingon. Bisan kinsa nga buot mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Tataw kayo ang pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Gumikan kay ang mga dili magtotoo, ang ila ra gyud nga kaugalingon ang ilang gihunahuna. Gani ang description ni Pablo sa 2 Timothy chapter 3 verse 4 niining mga tawhana. Ang description ni Pablo, mabudhion, mapasagaron ug garbuso kaayo. So garbuso, ang kaugalingon mo igibayaw. Palabihon nila ang kahilayan kaysa Dios. Higala, nakigistorya ba ang pulong sa Ginoo kanimo ning takna sa kahaponon? Ikaw ba ang gidescribe niini? Higala, pamalandungi ang imong kinabuhi because the Bible is not joking. Ang mga tawo nga wala pa sa atong Ginoong Hesukristo napungot ug nagdumot kang Kristo, nagdumot sa atong Dios. Dunay mo ingon nga judgmental ra ka kaayo, pastor. Kisa ko'y gadumot sa Ginoo. Posible nga dili nimo ang kunon higala nga gadumot ka sa Ginoo, but the fact nga dili ka ganahan sa pulong sa Ginoo ug dili ka ganahan nga mga lagad sa Ginoo ug imong gisalikway ang pulong sa Ginoo, that is an indication nga wala ka mahigugma sa Ginoo ug nagdumot ka sa Ginoo. Ang giingon sa Roma kapitulo 8 bersikulo 7, ang unod nung hunahuna nasilag sa Dios. Santiago kapitulo 4 bersikulo 4, mga maluibon, wala ba kamo masayod nga ang pagpakighigala sa kalibutan maoy pagpakig-away sa Dios? Kay kadtong buot makighigala sa kalibutan nakig-away sa Dios. Adunay mga tawo nga dili buot musunod sa Ginoo, gumikan kay gipalabi nila ang pag-aprobar og pag-uyon sa katilingban. Unsa nalay ikasulti ni kumpare nako nga ga-Bible study ko karon basid og iya kong katawan. So mas mahinungdanon kaniya ang ikasulti sa katilingban kaysa ikasulti sa atong buhi nga Dios. Now, ang atong teksto nagpakita kanato sa dako kaayong baliktad, mga kaigsuonan. Ang dili magtotoo nagtuo nga kung siya mo'y magdominar sa iyang kinabuhi, kung siya mo'y mo control sa iyang kinabuhi, nagtuo siya nga makaayo kini kaniya. Amoingon siya nga ang balaod sa Ginoo, ang 10 Commandments, killjoy. Muraog kanini ang dili ta ma-enjoy ana kung musunod ko sa Ginoo. Unsaon na lang akong mga higala, ang akong bisyo, nga akong gihigugma, ang akong inom, ang akong sigarilyo, ang akong pagsugal, ang akong estado sa katilingban. So, daghan kaayog mga butang nga bililhon kaayo alang kaniya. Ug ang tawo nga dili magtotoo, muraog kanini ang mipilit kaayo, iya yung gikuptan kining mga butanga. Adunay example last Sunday katong rich young ruler na sabta niya ang mandato sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo ug siya nasubo kaayo gumikan kay kwartahan kaayo siya.
Dili niya mahimong talikdan ang iyang kinabuhi aron sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Daghan kayong mga excuses nganong dili mosunod ang mga tao sa atong Ginoo. Matthew chapter 8 verses 19 to 22. Ang giingon dinhi. Unya may usa ka magtutudlo sa balaod nga miduol kaniya og miingon. Magtutudlo, andam ako sa pagkuyog kanimo bisag asa kamo adto. Si Jesus mitubag kaniya, ang mga milo may mga taguanan ug ang mga langgam, may mga salag apan ang anak sa tawo walay dapit nga kapahulayan. Ug may laing tinun-an nga miingon, Ginoo, mopauli una ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, sunod ka nako ug pasagdi ang mga patay nga mao'y mulubong sa ilang mga binatay. Ang indikasyon niini mga kaigsuunan, dili gayud sila willing nga mosunod sa Ginoo, daghan sila og excuse mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Ang pagsunod nato kang Kristo nagamando nga kinahanglan nga talikdan nato ang tanang mga butang. Lucas kapitulo 14 bersikulo 33 ang giingon dinhi, sa samang pagkaagi walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kun iyang biyaan ang tanan nga anaa kaniya. So biyaan nato ang atong garbo, ang atong mga bisyo, ang atong mga illegal nga mga gipangbuhat, ang mga kahilayan, mga kaigsuunan, kinahanglan biyaan ang tanan. Ug ayaw paghunahuna nga dili na kamalipayon kung imo kining biyaan, kining mga bisyo, mga kahilayan kaysa tinuod lang. Kining mga butanga mo'y naghatag og kabugaton sa atong kinabuhi. In reality, bakakon si Satanas. Ang gipakita sa mga advertisement sa mga bino, mga ilimnon, mga kaigsunan, nga enjoy kaayo ang mga barkada, gatagay, doon na pa'y pulutan, wala gipakita ang cancer sa atay, wala gipakita ang kidney trouble, kidney failure. Ang gipakita lang, enjoy kaayo ang magbarkada. Bakakon si Satanas. O dili gyud mo makaingon nga dili ni tinuod kay daghan kaayo sa katanan nga mga tawo nga sa ilang kabatanunan ilang gibuhong ang ilang kaugalingon sa mga bisyo, pero karon nga idara na sila, gipaningil na sila sa ilang lawas. Daghan ang balatian ug miundang nakunuhay sa bisyo, gumikan kay dunay gibati nga balatian. Wala miundang gumikan kay naghinulsol at tubangan sa Dios. Nasayod ang Ginoo sa kasing-kasing nga tigpakaaron ingnon. In reality, kung atong kaugalingon lamang ang atong gihunahuna, kawad-an hinuon kita sa atong kinabuhi. Mao kini ang dako kayong baliktad, mga kaigsuunan. On the other hand, kung ato kunong kalimtan ang atong kaugalingon alang kang Kristo, maangko nato ang kinabuhing tinuod. Adunay usa ka tribo nga ang ilang pamaagi sa paglitag sa mga unggoy nga ilang dakpon, ilang isulod ang pagkaon sa kahoy nga dunay buslot sa tunga. Unya kuhaon man sa unggoy ang pagkaon, iyang isulod ang iyang bukton dito. Pagsulod niya sa iyang bukton, maglisod na siya og gawas sa iyang kamot gikan didto sa buslot sa kahoy. Mao nga natrap na ang unggoy. At dunay mga tawo nga gitrap o gilitag ni Satanas sa daghan kayong mga bisyo ug kahilayan. Wala siya masayod nga siya ra di ay mao ang naalaot, mga kaigsuunan. Pero kung ato kining isurrender kining tanan aron sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo, mao kini ang tinuod nga kinabuhi nga mahinungdanon og kinabuhi nga ana ang tinuod nga kalipay ug kalinaw. Ug kung atong itugyan ang atong kalag sa Ginoo, maghinulsol kita sa atong mga sala, ambot pasabot sa paghinulsol, pagtalikod sa sala ug pagdangop kang Kristo ug pagsalig kaniya sa iyang dugo nga giula didto sa cross sa Kalbaryo, sa iyang pagkamatarong nga isulob kanato, maangko nato ang tinuod nga kinabuhi. Juan kapitulo 10 bersikulo 10 ang giingon dinhi, apan ang kawatan muanhi aron lamang sa pagpangawat si Satanas, ang but pasabot ni Kristo niini. Pagpatay ug paglaglag, mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Mao kini ang gihatag sa atong Ginoong Hesukristo. Kinsay gakontrolar sa imong kinabuhi karon higala? Mas dako pa ba ang oras nimo alang sa imong mga enjoyments, mga kahilayan,
pero wala kay gana alang sa pulong sa Ginoo, wala kay gana alang sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Adunay mga tawo nga mas nahigugma sa ilang balay kaysa sa simbahan sa atong buhi nga Dios, diin ang mga katawhan sa Dios nagakatigom aron sa pagdayeg sa Ginoo. Ang ilang excuse, walay mo bantay sa balay. Basin og masunog, basin og dunay mangawat, mas nahigugma sila sa ilang balay. By the way, kayang sunugo na sa Ginoo kung kabubuton niyang masunog na mga kaigsuunan. Kumusta ang imong kinabuhi? Kumusta ang imong kinabuhi? Higala. Daghan kayong mga example sa Biblia nga ang mga tawo gipasulabi nila ang ilang kahidlaw sa mga butang niining kalibutana kaysa sa pagsunod sa sugo sa atong buhi nga Dios. Si Akan, na-intoxicate siya sa kabdangan dito sa Jericho, nangawat siya bisag klaro kay giingon sa Ginoo nga dili magtago og bisag unsang butang dito sa Jericho, pero naibog si Akan. Joshua chapter 7 verse 20 to 21. Ug mitubag si Akan, oo, nakasala ako sa Ginoo, ang Dios sa Israel, ug mao kini ang akong gibuhat. Nakakita ako matahom nga kupo nga hinimo sa Shinar og plata nga mga 2 ka kilo ug 1 ka baritang bulawan nga kapin sa tunga sa kilo. Naibog ako kaayo niini, busa gikuha ko kini, gilubong ko kini sulod sa akong tulda ug ang plata anaa sa ilalom. Ug ang consequence ni adto, gipatay si Akan, apil ang iyang pamilya. Si Ahab ug si Jezebel, adunahan sila, gumikan kay hari sila, pero nahidlaw gihapon sila sa yuta ni Naboth. Ug mo'y hinungdan nga ilang gipapatay si Naboth. 1 Kings chapter 21 verse 19. Sultihi siya nga nag-ingon ang Ginoo, human mo patiya ang tag-iya, giilog mo pagayod ang iyang yuta, ug sultihi usab siya nga nag-ingon ang Ginoo, sa dapit diin gitilaan sa mga iro ang dugo ni Naboth, tilaan usab sa mga iro ang imong dugo. Kuha na to. Gihukman sa Ginoo si Ahab ug si Jezebel. Si Haman nga nahigugma kaayo sa pagdayeg sa mga katawhan ug nag-design ug bitayan aron bitayon si Mordecai nga wala mo bow down kaniya, ug ang pulong sa Ginoo nagaingon kanato nga naunay siya sa iyang bitayan nga gipatukod gumikan kay siya mo igibitay didto, gi-expose sa Ginoo ang tanang dautan nga iyang gibuhat. Si Judas Iscariot, gibaylo niya si Kristo sa 30 pieces of silver, mga kaigsuunan. Gibaylo niya si Kristo, gibudhian niya si Kristo. Ug usay nahitabo kang Judas, gitulisok siya sa iyang konsensya, hangtod nga siya naghikog. Imbis nga moduol siya ni Kristo ug mangayog pasaylo, naghikog siya. Unsay nahitabo sa iyang kwarta? Aduna ba'y nahot to iyang kwarta? Napuslan ba ang iyang kwarta? Wala, mga kaigsuunan. Daghan kaayong example usab ang balaang kasulatan sa mga katawhan nga ilang gisurrender ang tanan tungod ug alang sa atong buhi nga Dios nga si Jesucristo. Sama kang Epaphroditus, Pilipos kapitulo 2 bersikulo 25. Ang giingon dinhi, nakahuna-huna ako nga kinahanglan papaulion ko nganha kaninyo ang atong igsuon nga si Epaphroditus nga akong isig ka magbubuhat ug kauban sa pagpakigbisog nga maoy inyong gipadala aron pagtabang kanako. Philippians chapter 2 verse 30. Kay gihalad niya ang iyang kinabuhi ug hapit gani siya mamatay tungod sa gipabuhat ni Kristo. Gihimo niya kini aron sa pagtabang kanako sa paagi nga dili na ninyo mahimo. Epaphroditus gave up everything just for the sake of following Christ. Si Onesiforo, 2 Timothy 1:16, hinaot unta nga maluoy ang Ginoo sa panimalay ni Onesiforo, kay gidasig ako niya sa makadaghan ug wala niya ikaulaw ang akong pagkabilanggo. The question, my dear friend, nakita na ba nimo ang pagkabililhon sa pag-surrender nato sa tanang mga butang, pagtalikod nato sa tanang mga butang aron sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo? Pamalandungi kining baliktad. Kung nahigugma kuno kita sa atong kaugalingon ug sa atong mga bisyo, maalaot kita.
Apan kung kalimta nato ang atong kaugalingon ug musunod kita sa Ginoo, anaa ang tinuod nga kinabuhi, anaa ang tinuod nga kalinaw, anaa ang tinuod nga kadagaya. Gumikan kay wala nay labing mahinungdanon pa kaysa grasya sa kaluwasan nga anaa lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaduha ang punto, kabuang kaayo mga kaigsuunan nga atong isalikway si Kristo aron lamang tagbawo nato ang atong kaugalingon. Gidescribe ni Jesus nga dako gayud kaayo kining kabuang kun atong palabihon ang atong kaugalingon ug ang atong kinabuhi kaysa sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa kunoy bili kun maangko nato ang tanang bahandi sa kalibutan apan ang atong kalag mga kaigsuunan malaglag. Now, for example, anaan nimo ang tanang bahandi, daghan kag bulawan, nag-pile up ang mga bulawan nimo, daghan kag mga alahas, daghan kag kwarta, adunahan kaayo ka. Pero ang imong kalag maadto sa impyerno, itambog sa impyerno. Ang giingon ni Jesus, buang-buang kanang tawhana. Sadly, minilyon sa mga tawo sa tibuok kalibutan nga ilang gibaylo si Kristo ug ang iyang grasya sa kaluwasan sa mga bahandi niining kalibutana. Pero ang tawo nga andam mo talikod sa tanan, aron lamang maangkon niya si Kristo, siya ang tinuod nga manggialamon. We need to remember nga gitintal ni Satanas si Kristo aron palabihon daw ni Kristo ang mga bahandi sa kalibutan, musimba lamang siya kang Satanas. Higala, kung layo ka sa Ginoo, gumikan kay madasigon kaayo ikaw sa mga bahandi nining kalibutana, hinumdumi nga mao ka na ang pagtintal ni Satanas kang Kristo. Mao ka na ang gitintal ni Satanas kang Kristo. Matthew chapter 4 verse 8 to 10. Unya gidalan si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kayong bukid. Ug gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan. Ug ang ilang kaanindot ang yawa miingon, ihatag ko kanimo kining tanan kung muluhod ka og musimba kanako. Mitubag si Jesus, pahawa Satanas. Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Higala. Ikaw ang tawo nga walay panahon sa Ginoo, wala nimo gisimba o giila ang Dios. Gumikan kay gipalabi nimo ang mga bahandi nining kalibutana, si Satanas di ay ang imong gisimba. Kay mo kini pagtintal ni Satanas sa mga katawhan nga ihatag ang tanang bahandi nining kalibutana, isalikway lang kuno nato ang atong Ginoo. Siya ang atong gisimba di ay. Hadlok kaayo mga kaigsuunan. Ang ilad niini mga kaigsuunan, klaro kayong gipakita ni Apostol Pedro sa 2 Peter chapter 3 verse 10 to 11. Kining mga butanga mahawan ug mahanaw lamang kining tanan. Ang giingon dinhi, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Nianang adlawa ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog ug ang mga butang musilaob ug maugdaw ug ang yuta mahanaw uban sa tanan nga anaa niini. Ug sanglit kining tanan laglagon man niining pagiha, unsa may angay ninyong buhaton. Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Nakuha nato mga kaigsuonan. Ang kalag nato walay kamatayon ang atong kalag. Unsa pa bay mas hinungdanon kaysa atong kalag? It's either didto ta mo spend sa atong eternidad sa impyerno or didto kauban sa Ginoo sa langit. Pamalandungi kini higala. 2 Peter 3:11, klaro kay ang giingon ni Pedro dinhi, ug sanglit kining tanan laglagon man niining paagiha, unsa may angay ninyong buhaton. Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Matthew chapter 6 verse 31 hangtod sa 33. Busa ayaw kamo kabalaka kun asa kamo kanon o imnon o ibiste. Kining mga butanga mao'y gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Ang inyong amahan nga atua sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga apan labaw sa tanan. Pangitaan ninyo ang Dios ug ang iyang pagkamatarong ug kining tanan igadugang lamang kaninyo. Now,
ang adlaw sa paghukom ug ang kamatayon mo overtake ra kanato mga kaigsunan sama sa usa ka kawatan. Ang giingon dinhi sa Matthew chapter 16 verse 27, kay ang anak sa tawo hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Igala, walay makaikyas niini. Walay makaikyas sa paghukom sa atong buhi nga Dios. Wala kita naluwas or dili kita maluwas pinagi sa atong maayong buhat. Apan ang atong maayong buhat maoy ilhanan sa mga tinuod nga naluwas. The only thing that will justify us on that day is kung nasuluban kita sa pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. O ang pagsulob sa pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo kanato, maangko nato pinaagi sa pagtuo. In other words, ang gisulti ni Jesus sa iyang mga tinunan, it's now time to decide. Oras na higala, aron desisyonan mo nga musunod ikaw kang Kristo ug talikdan ang tanang mga butang niining kalibutana. Dugay karang nagpabungol-bungol, dili ikaw makahimong magpabungol-bungol hangtod sa kahangturan. Gumikan kay gitakda sa Dios ang adlaw sa kamatayon ug adlaw sa paghukom. Paminawa na ang atong buhi nga Dios ug sanong na sa iyang tawag karon higala. Come unto me all of you who are weak and are heavy laden, and I will give you rest. Pag hinulsol sa imong sala, dangop kang Kristo. Makasasala ikaw, dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon, apan si Kristo mianhi, aron luwason ang mga makasasala nga sama nimo ug sama kanako. Pinaagi sa iyang dugo ug kamatayon didto sa krus sa Kalbaryo ug pinaagi sa iyang pagkamatarong. Igahatag niya kini kanimo nga libre higala kung ikaw maghinulsol ug mudangop lamang kaniya. Buhata kini karon ay napaglangay-langay. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo. Among gipangayo nga kining grasya sa kaluwasan mao gayoy palabihon sa mga katawhan nga nakapamati karon sa imong pulong. It's now high time for them to listen to your call, O God. Dili sila makabungol-bungol hangtod sa kahangturan. Hinaot nga imo silang tandugon niini nga kamatuoran, O Dios. In Jesus' name we pray. Amen. We are never, never weary of the grand old song. Glory to God, hallelujah. We can sing it loud as ever with our faith more strong. Glory to God, hallelujah. Oh, the children of the Lord have a right to shout and sing, for the way is growing bright and their souls are on the wing. We are going by and by to the palace of the King. Glory to God, hallelujah. We are lost amid the rapture of redeeming love. Glory to God, hallelujah. We are rising on its pinions to the hills above. Glory to God, hallelujah. Oh, the children of the Lord have a right to shout and sing, for the way is growing bright and our souls are on the wing. We are going by and by to the palace of the King. Glory to God, hallelujah. We are going to a palace that is built of gold. Glory to God, hallelujah. Where the King in all his splendor we shall soon behold. Glory to God, hallelujah. Oh, the children of the Lord have a right to shout and sing, for the way is growing bright and their souls are on the wing. We are going by and by to the palace of the King. Glory to God, hallelujah. They will shout redeeming mercy in a glad new song. Glory to God, hallelujah.
There we'll sing the praise of Jesus with the blood-washed throng. Glory to God, hallelujah. Oh, the children of the Lord have a right to shout and sing, for the way is growing bright and their souls are on the wing. We are going by and by to the palace of the King. Glory to God, hallelujah. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.